Hello guys, welcome to my channel. So, for today's video kay mangatkat ini sa anak diri sa kon guys sa Lansones kay gigutom daw ni siya guys. So, karon kay ang mga hinog amo din pilion kay naunhan dimi sa kuandri guys sa langgam. Ang mga hinog ilang gipangaon ang hilaw ra gibilin. So, karon guys kay amo nang gipangwang hinog. Napuday na kong anak niya, so iyang gipamili ang mga hinog guys. Kuyo kay siya mga hinog guys kay pilion jud niyang taman ug asa tong hinog ug asa ang hilaw. Taonan ni siya guys eh. Actually guys, dili pa jud kay ni siya ingon nga kuan guys hinog kay ang hinog baya guys no kay yellow ang color. So amo ra ning gipamili kay giana man gud sa kuan sa langgam. Grabe pa ning langgaman ni eh. Di man pud min niya pakanon pud. Magpuna-una man og kaon. Karon kay nagpili-pili pa jud mi guys, daghan-daghan jud among nakuha diri guys ay. Kuan ni siya nga Lansones guys, kanang maski green pa iyahang panit. Kuan kining tamis, amo to say panganan pud aning variety aning Lansones guys ay. Tamis iyahang kuan, tamis na siya maski kanang green pa bito yung panit. Tamis. Munang amon lang gipang panguhan mo kuan niya kini guys okay nang liki ang uban na nagigipangaon sa langgam. So karon guys lagi among ipakita ang among kuha guys. Murag daghan na jud ni among kuha narada guys oh. Tanaw guys, tanawa ninyo, mao ni siya guys. Nya ang nagkaon di ani kay Simir di ay bagot kaayo. Nami jud unta to kung yellow bitaw guys kay hinog na. Unya pagkahuman diri guys kay iniguman namo diri og saka. Naog nami kay para manglampas ta ni guys kay para mahuman na amo ang trabaho kay wala pa gyud na human ito og panglampas ang kasagingan guys. So please support my channel guys. Thank you. A few moments later.